gabi, Brother Adam. Tanong lang po, is Jesus human nature for eternity? It doesn't end? Gikan ni Andrisa Tandog. Salamat kay Sister Andrisa. Well, klaro man sa to ang Catechism of the Catholic Church, sa Fundamentals of Catholic Dogma, nga diin ang human nature mao'y namatay. Human nature. Kita, human nature man ta. Naamatay kamatayon. Ang atong Ginoong Kristo sa iyahang pagka-Diyos, iyang divine nature niya, wag kamatayon, hindi gid mamatay. Apan diha sa iyang human nature, in his humanity, mao na nga aduna siya kamatayon. Ug mao toy nahitabo niadtong unang Biyernes Santo, almost 2,000 years ago, mga kaigsuonan. Diin iyang gidupa ang iyang mga kamot dito sa Krus Kalbaryo, niadtong unang Biyernes Santo, ug sa pagka-alas 3 sa kapunon, matud pa diha sa San Juan kapitulo 19 bersikulo 30, niduko siya og namatay. Unsa man tong namatay? Iyang pagka-human nature. Giklaro kana ni San Pedro diha sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 18-19. Ang iyang pagkatawhanon mao'y namatay, no? Ay kinigong eternity mo yung eternal, pasabot na nga walay sinugdanan o walay katapusan. Pero sa iyang human nature naman siya sinugdanan. Kay sabak man siya o gianak ni Birhen Maria. Ug mao to ang nisangko sa kamatayon dito sa cross, ang iyang pagkatawhanon. Apan because of the dogma of the Catholic Church, ang tawag og paglambigit sa human og divine nature, mo na nga gi-ascribe or gi-predicate ang kamatayon sa iyahang kining gitawag og human nature ngadto sa Dios tungod kay usa man ka persona diha sa atong Ginoong Kristo, ang divine person, ug mao'y namatay. Mao na nga makaingon ta nga ang Dios namatay. Pan dili kana ingon litra por litra, mga kaigsunan, gumikan sa hypostatic union, no? Gumikan sa hypostatic union kana. Nag-predicate laman kanang maong pulunga ang Dios namatay. Ang Dios wa may kamatayon. Unang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 17. Ang iyang human nature. Mao kana sister, no? Andresa Tandog, salamat kayo sa pagpadangat sa imong pangutana.